Tagigala igsuon. Salamat sa Ginoo sa karong buntag nga tagaan na buntag opportunity. Gusto na ko mohatag og part 2 bisan pa man sa gahapon nga na ako'y message na ako'y video nga gi-upload sa Facebook nga ang bautismo dili makaluwas kun dili si Jesus ra gyud. Against ba ko sa bautismo? No, dili ko against pero sa sakto nga pamaagi. Isgutan nato kining buhat kapitulo 10 bersikulo 47. Ingon ang pulong sa Ginoo. Nabaton niini nga tawo ang Espiritu Santo subong nga kita man nakabaton karon may makapugong bala sa ila sa pagpabautismo paagi sa tubig. Ang pulong sa Ginoo giklaro niya. Ingon kining mga tawhana, ang mga tawhana giyang gingon diha mga hintil na nga nituo sa ebanghelyo ni Kristo. Nituo kang Kristo nga ilang manluluwas. Sa panahon nga mituo sila mikunsad kanila ang balaang espiritu. Ug mao nay rason nga niabot sa konklusyon ni Pedro nga wa gyud makapugong aning mga tawhana nga bautismohan sa tubig kay nakadawat naman sila og Espiritu Santo sama nato. So meaning, dawat og Espiritu Santo igsuon luwas na siya. Kay mao ning giingon sa Efeso kapitulo 1 bersikulo 13, sa pagkadungog ninyo sa maayong balita, mahitungod sa inyong kaluwasan ug kamo nituo niini, gipatikan kamo bala ang espiritu. Unsa man day ka importante ning bala ang espiritu? Ingon ako ganiya, kaluwasan na sa igsuon. Kay ang Roma kapitulo 8 bersikulo 9, ang walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. So meaning pag naa na kanimo ang balaang espiritu, iya na ka ni Kristo. Pag iya na ka ni Kristo, save na ka ana. So meaning giklaro ni Apostol Pedro nga ang tawo nga angay bautismuhan katong nakadawat og Espiritu Santo. Sama aning mga tawanan. Ingon ni Pedro, wa gyud makapugong nila. Kay nakadawat naman sila og Espiritu Santo sama nato. Sa dali nga istorya, ang ako mustan ko kung unsay giingon ni Pedro nga ang angay bautismuhan katong save na, katong nakadawat nagbala ang espiritu. Once nga wa pa kay bala ang espiritu, then gibautismuhan kay igsuon, di na bautismo, ligo lamang kana. Kaya ang giingon sa pulong sa Ginoo, ang angay lamang bautismuhan katong mituo nga si Jesus namatay tungod sa iyang sa akong mga sala, gilubong og sa katulong adlaw na banhaw sa pag-usap. Mao na nga di ko against sa bautismo, apan sa sakto nga pamagi. Ang angay lamang bautismuhan katong mga tawo nga human na mutuo, katong mga tawo nga na-save na, katong mga tawo nga nakadawat ng bala ang espiritu. Kaya mao man giingon sa pulong sa Ginoo. I hope ato masabtan ang bautismo para lamang sa mga naluwas, dili para maluwas.